Karon guys, diya. Magbulaw guys. Baratuhon na ni guys. Tag 30 ra ning buok ang color anhi. Brown o ash brown atong isa good. Ha magbutangan na kuan day. Wa lagi mama. Katong isa ka. Katong mo tanaw tag kuan. Wala lain din brush. Ayan. Ayaw na kay dirty. Kaning kuan na. Aman. Kung nagaba mo na. Kuwasa ta sa tuhang. Aman di ay. Yeah. Kasi yung plaster ning atuhang. Okay. Butanganan sa pangadyo sa natong nanay og brush be kanang wa nagamita. Ayaw nang gigamit na uguan. Wasa ning kurana na katong plastic ko. Na, katong ning kurana plastic be. Kani lagi mama kay dinhi na ako gamiton. Asa? Be. Ha? Hindi na pwede. Jabo. May pangitaon di ay. Wasa ning kurana to be. Yan, dito katong live guys. Ako dai mapangita ko. Katong isahan. Gamas man. Isa man eh. Kari dia. Kana ayo nga na kana orange ko ana. Kari da kani. Ang kana. Takot. Sakto na. Mutakot siguro. Di na. Di na siya musagol. Be. Di. Sure. Sure ba promise? Sure of promise. Sure of promise. Mahalin na tong beautician guys. Di ay. Muna ta beautician. Yeah. Magka magbutang dere. Patulin ko na ikaw. Be. Darasel. Sudlay nak. Uy, ani man naga. Ay, ali trapo dali sipon dali. Ang beautician. Igo na siya kasama. Dili lagi na paigo. Na to. Uy. Agsidlanan guys, mapuya mo ang gigamit sa baho. Di. O magtina kus buhok sa ni silo mo yang gamitin. Yeah. Sagol na to ang ash blonde color o brown. Hindi pa rin sila na. Tanan. Ha? Hindi makuha. Tapuha sa ina to camera. Hirap din na. Ay anak. Iwan na ning gihurot. Han. Shit ko. Bahuan. Ingon. Sorry. Mahalo niya ito ang bulaw, guys. Tag 2,000 ni. Uga, agas-agas na. Pasag trapo bikaw. Yung isa. Hindi ma. Isang masing green ano ni. Ha? Green. Asula nag-brown na na. Scientist. Ano lagi? Ayaw na. Sabi. Trapo kasi. Ayaw na. Kan tapo ni nakit may ko na. Abi. Hani ni, trapo ni nga. Salam nisa. Nakamatay. Hani may mong gamitin ug magsagod ka.
Baho. Tais. Yung tais. Baho tayo, be. Ano, mahimo na na green. Yung may nagsunod. Guys, mahimo na na green, guys. Green. Oh, guys. Ayun na, uy. Ay, abi. No, nak. Bad na. Kasi like, ikaw itong black cow. Inas ati tintin to. Brush. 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 Naapa. Uy. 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 Saba, guys. Professional niya to ang kuan, guys. Saba, ang papa, guys. Ayaw, be. Ako si Yuri Jade na po extra on doon. Yes, si Hana, si Ate. Ate. Si Ate o Amin, amin na. Ate. Si Ja. Ate na ho. Kami, duha ka manghod, guys. Guys. Anhod. Asam na ito. Hani na ni kulor. Yung igit niya. Ala na, happy, ala. Happy sila. Happy ka, be? Mo niya ito ang parwarlista. Professional Wala, ni. Mahal ang bayad ni Jadan ni. Mahalin. Mahal ang color. Isa gulag brown o ash blonde. Kaya wala na isa na bilin ash blonde han. Tambong tawa. Ay. Bugtai, guys. Hangga buing. Baho. Di. Tai. Di ka na sakit sa anit. Nagmaya. Ah, sige, pil sa anit ha. Ari ra ubos dai ikuan ba. Guys. Bahu tae. Nye. Bahu tae. Nye. Tahi. Jai. Bong tair bayu. Mana? Awa. Pabulaw na si mama, guys. Ito kan be. Ire. Ang bina. Ang magkutsod lang. Sudlay. Karang gadina, guys, si papa. Baho, malagihan. Mama. Baho kani may baho. Kani good. Kupakuan, oy, kupakuan na. Magmas ko guys kay Sudlay be. bahoan kuskuan. Anso. Awa mo Bahoan ko sa. tara mo ba ko. Uy, sudlay sa. Sudlay. Ito. Bahoan ko sa bulaw. I-charge. Apinan pala record. Ha? Kuha sa tubig. Apinan record. Pinan. Kuha sa sudlay, huy. O may naminaw. Namin ako sinanay tigsuko. Kuha sa sudlay ko. Ilir han. Una ha. Ubos Nakikita ha. mo. Kabaw di ato hang kuan guys, professional nga. Kani hang gigamit nga kuan yung guys mo ni kanang magtina ko na mga. Oy, kuan ang tuan to na sudlay. Sudlay ko na huy, dali. Ana na itok na stinting, guys. Tintin. Look. Tintin. Apos. Ato. Ay na dito kay uli ni mong kuan ko. Ingan ha ba. Nanay. Ingan na ganun na. Ilir. Ano sa kailangan mo sa. Nanay. Sudlay. Oh, di ko sa si nanay. Nanay. Aman. Ay, nanay. Kung sa lain ka, sudlay ka. Kapoy ni badja guys, gamay ra man unta. So pangita mo Guys. sudlay. Si Hana Biki. Sabak mo eh. Tayo. Bad man na. Badja, gamay ra man ta ning badja. Pero lisod pangitaon ang sudlay. Kaayo yapi sa anit han kay murag hapdos. Di lagi. Mabot mo siya ng sakit. Lain nga sudlay na pog masak ko. Hawa na laki ba mo?
Lain ba nga sudlay dili tong itom. Hawa lagi hana. Dili lagi itom. Isa mo lang nga white green. Ang violet sa cartoon. Ipag ikuan ha tanan mo. Hindi na sugar. Lay, ari ito ka. Basta mo. Ato ram pink Ano ma. na? Ma. Pink. Tanawa ko sa unlan ilaw di na ba. Feature on you gonna joke joke ang mama pabura. Ikaw ran. Ako Ano na makadaris anit han danas ila ubos mo una ha. one, Kadlo ko. two, Professional. four, five, Mahal itong bayad dali ato ang tigbulaw ka na professional ko siya na. Yan na. Saba yuri. Professional dahil kami niya siya. Ikaw lalo dyan. Aja lagi lihok. Apa man? Urasan ng siguro na siya. 30 minutes, hoy! Di ako oras. Basong nung lahat ang buhok. Sila sama. Mama, ni mawala ito. Ito, ma? Eh, wait na. Pulo mana? Wa pa, anas ilaw. Ay, ilaw. Ato raga. Ayaw, anas ilaw. Mariras ubos ba? Importante dyan na ilaw. Gamura dyan highlights ba? Wa, Doko nagdura. doko doko. May kisa to gusto magpa-bulaw diha. Dahil professional diha. Wapo pa dyan. Yay. Libre kuan kiss. 150 na ni siya, tag 150. Kisay mo abang. Tag 150 abang. Sak, sira. Wa pa ganina. Aba, pwede ko pina. Apin na mo gusto mo yan. Sige na lang eh. Ubus na po. Maura ni professional guys nga ako ra po'y ga kuan. Ma'am no, murag na isip pa. Nilukson sila ako. Kuya, si DJR ma. You great everywhere. Salamat na. Huh? Amin. Ako, hari. Bugi. Amin. Gani? Sakto na. Sila JR ni kuan eh. Murag ga agay. Bugi. Eh? Hindi mo nihan. Ano sa man? Bye, shoe. Bye. Ayaw saba da na. Sabaan ka ka. Bye, shoe. Ano sa? Yeah. Biyak na. Ako mo na hani ka pusing-pusing man ni sila eh. Oh. Oh, rin. Tanaw mo na. Tanawa ko ninyo. Di ba ni sa landscape? Uy, saan din pag landscape? Portrait man eh. Gapa na mo ibos. Ako nga, tsak na na. Hindi ba kabaga pa niya yung buhok. Agay, bakit na ito? Ari, side do pikas. Asa, ana. Na. Kanara.
Pinaunahan man yung live stream na to. Galing kay Live naman. wa maniga kuan, wa maniga. Umay views. Mao gani ang gigamit ang tab kay ron na po'y views isang isa na laman. Di alis daw mo ana kay mingon mag dimimutan na. Ay, tanaw sa mo. aron na po ni gamit ni Chanila ni. Ato. Umatay ang yusa dan ni. Hindi man ma kuan, di man ma landscape ni sa imbasin ni. Yaba dang ulan ni. Kasi mga abang guys, 150 ra na siya. Updos na han sa anit han. Ano pala bi sa anit? Updos. Maupaw ta na niya. Dani na ni. Lord. Dani ba na ni? Uy nak, tanawa sa pagkunak. Anas tabi, hani ba sinong kalahi mamo? Kaya na po ko yung viewers dari dia, wa man po yung viewers. Kaya nak, ali sa hana. Ali. Na, come here, tara buhok. Tara buhok ni Jada brown. Yeah. Da. Inborn. Yuta iko no. May pulot mo siya sa nawa. Nilak magbidbid ni laminta ni Uon. Ha? Nakabi sa nagtabi, be. Ay, magana, musta? Ano po? Hinajihan ni ba niya? Parlista ga. Di man ang pingan. Di ko mo bayad ni mo ha. Kuhan eh. Nak, tanawa sa ko. Nak, abi sa nagtabi. Kaya ang tanawa ng kugalingan nak. Aron na viewers ni. Tsag isa. Nak. Abi ang tab. Makagwapa po ding mas na. Magmas na kayo magwapa ta. Pan out sa ito ako galing ng live. Ito. Wa pa gani excited. Wa pa gani excited. Yan. Oh, nanatay isa ka viewers. Okay. Na, ako mo na. Ato na mo kagawas ka. Ato mo kwarto ka. Kanilay tanawa. Kanilay tanawa. Sao man yung pag-landscape. Uy, hani man. Ayun na po. Buho guys na. Kuha na magunay sa color na yung buho. Okay. Yung tara. Ha? Masa? Pero makan. Kaba, oy. Napod mo na. Kanawara na dan ha. Nanam gunay kulo niya ang buhok na bulawin na buhok ka ni. Dagat. Tara nga. Di lagi. Ajaw kay luoy na to ang live nga way nananaw. Adyo na raman na isa. Sakit ang buhok. Uso na ha? Aso
Anda rin. Ano man? Tarawa na. Bulaw naman yung buhok kan. Nawa. Color ng buhok na. Oh. Natural na guys. Na buhok. Tarawa mga anak. Ana! Dali gabi! Natural na yung buhok na. Ang anak na. Brown na daag. Alili, come here. Tanay mo buhok. Na brown na color sa buhok anak. Atos kapo nga. Ay! Lang. Bukan. Wala pa ko isa ko. Long. Wala pa ko isa ko. Magwa pa ni magmasta na. Na. Asa man? Taghan kasi na. Ikulo na sa? Wala naman. Yap, yun mo ito mo ilagay. Agay. Wala na ko eh. Kubik. Mama. Dungti mo sa mo. Wala na kolor. Ano man kulo din dyan? Green! Yellow, orange. After yun orange. Kakao sila yun. Sasayo. I mean, it's chocolate trap. Saba na. Kasi yellow orange sa kapkap sila yellow orange. Atan mura tadanig muro sa. Muro sa. Muro sa color. Paro. Yuri guys. Bawahi mo na to. Lagi. Itan ang bigilin yun na Ha? na I like it. Mama, dungti mo si Mama buhok. Shadow. Wala. Nalingaw yung taon, gatan ang mga anak guys. Kaya mawahi mo ito sta. Binigbalik mo yung dagan dito. Makita na ng kubaling mo yung mga anak. Taktiwa eh. Nak! Ano siya lihok na? Wani, way ayaw. Ayaw na. Sabi, sobrahan. Wala yun. Manam na kay. Natanan, nagini mo. Dali. Kurang, daghan pa. Daghan ko lagi mo. Pabilin kasi mo na. Oh, di ko bago. Siya, dali. Ay, View. Let me ask you. Updatean, ato pala biis, anitan. Basta nag-level. Ano itong papaw? Ito, sudla dyan. Ano? Ano ba? Ano sabi ba? Ano sabi? Ano pikas? Dulu. Tawa mga hawa mo. At wala muna. Ano ba yung mga tao yung mga supporters na guys. Ang mga supporters. Tulong ka buok. Ba? Naji po. Anak! Oh. Ang taragat ko eh.
Dalan na tab. Nam. Dari na mo na. Garaon mo. Dari. Nga, dapat. Aha. Ngana. Nga ba nga na? Ngana. Ag mga ilaw. Mo na sila dyan. Mamut na ilaw. Color na? Mura mo color na. Tanawin dari na. Managita siya tagsa. Kuan lagi hapon. What sa lagi? Ako ra lagi. Bataya sa hakay. CCTV. Isip na siya basang-basa. Pero uga. Ulit. Puro ba? Ano? Sabi. Pag hapon, di ay. Nga ni kuluro na. Dapat din tuhot katong brown na. Aron mo sa bulletin ba? Ano sa ubusan? Ano ba ba ginawa? Ang jara. Una ang sa dami. Company. Kaya brown ka. Di dapat ito golden brown. Dito. Ay, dali! Dali! Ano? Ha? Kasi ba ilahan ni siya og kuan kanang nay maintan na ba nga color dili jud ingon nga. Kuan. Tapos Ulo kanina magkaon na. Pero, Mama, di kasabot. Kasam di ko kasabot. Kailangan mo puga ng kanaman ko. Dora. ay ba te balik ka bang. Ibu pala yun. Glenn. Hindi na ako. Sila GR ba mamara di gusto na. Ano, lagi lingog han. Kapoy. Ay, sorry po. Ba, bang po bantong. Taghan mo sila. Ay, wait. No. Imo na kay Wa? Piki. Wa do ay golden brown to na, struggle na. Golden brown. Pagwa ko naman sa gulod. Ash blonde magutog brown dapat dito golden brown kaya
na naman na. Ha? Okay. Sorry. Oh, Joey nga na. Napansin. Nalipay yan eh. Lagi na pitas na kulay na nawa. Ay, library na. Brown, buto ka. Juday na. Naano mo naman na. Wala ba? Kaya tubig ko, nalidya, marag abubod. Ngari tulos. Dili lain. Ha? Dili lain. Gusto ka light? Light. Kamay. Ano? Para ka na ba ba? Murag ano ka na? It's ko guys. Ayun. Ha? Kaya ano yung brown, ulinta. Manok. Utruhan. Golden brown. Tapos. Sa ako. Mag-ilat ko short guys. Mama, Magwa ka na. laro na. Mura magwa. Rahan. Mura magwa. Ha? Pikas. Kailangan na ako. Patay na nito ito. Maepek. Bebe. Pura. Si Titi, baby mo. Asa? Ingan hibahan. Murag ikuani mo. Itapin-tapin. Ay, dah. Kani mo nagadam. Nagaplato. Ay! Kuha na agad. Dila. Mana? Guys! Eric! Guys! Ano na ija dia. Brown dia. Ano ba? Oh, Isa pa. brown. Ija. Isa ko yun. Na, ash brown. Ash ako isa man ice box. Ay, nakay mahulog na na. Guys! Ano kasi ka? Guys! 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 Oh, manikulor. Yung matay! Piki mo yung kuan. Ay, parlolista. Di ko mubaya na ni. Abi ko gatong brown han. Dili ingon nga. Brown siya. Asa na kami? Ingan na. Abahan ang sabi. Sa. Saan ba? Ate. Ano ba? Kapu. Ay, sabi. Sa. Mamantap ang king kuy. Uga. Tura mo ka. Daro. Ato ma tamang king kuy ma. Maha. Kita ka na? Ini kagad ni. Na. Tamang king Di ba ingan hasahan ba mi sabi. Puro ra mo ko ingan ha. Generas ilaw ba ingan ha ba. Sudah siya. Basta na. Mauuna mo na siya. Tapos na. Yan na ba? Kaya nag-ugali dyan kay... Ang nikulor kay karang tuwalya. Ah! Na.
Nanganam good. Ako aliya rin ni Kulo. Kanang rin nga, na mo guguma. Dakat manager lagi mo, pagod. Manager agad. Pre, Daghan mo rin. Manager di ay. takilid. May manager, itan na ko rin. Ta? Manager. Ang bangsa nga pang Korean. Apilya sa. Mana na. Manani? Brush up. Oh. Pang Korean naman ito yung bangs. Kita nyo. Tuwang bobo, pupunta. Pikas, tubang. Uy, ibu kau lo na hindi ah. Igulo na lagi. Sige, ra. Galing ka dar hero. Pikas. Di. Ani ba kanita nang? Basa na nakakadyo. Ubos to mo, basig na lang tanan sa kuan. Kilid na lagi na mama. Siya pa man yung gagi naman ang inja. Gagit. Kita nga ng sulay. Kaya okay, mo may importante, mo may igaba. Lansapit. Aga. Maybe. Kala mana nagtuto ma. Anas to mo yan. True. Okay. Ang gwapo. Koto duko. Kilid. Nganto. Nganto ba? Sa isa kadaghanan masakop na ng ilang. At tumo ko kasugod na ng anit na tante ng ilaw. Pikas. Ya. Okay lang puluran. Bumukulor. Anana na ha. Ito na kulor na. Si Dili na sa kuan. Ay, kasi kasagsaag na. Bigita na. Karon de. Ha? Hindi ka uso na sa Highlights. ubos sa galing. Nagani iba na ubos ka. Highlights din. Bakit siya ganda? Tubak. Brown na ito ka dyan na. Mati pa dito golden brown na. Kaya tissue. Ang gihalo. Ang ash blonde o kuan dapat dito brown o golden brown. Lain o golden brown mga mura mong pagkao.
siya ba? Agad yung mga tumoy. Marag pa siya. Lagi kita ng ani. Agad. Asa to mo dari? Ay, mga tumoy. Daghan na ka dari. Ha? Daghan. Dagkot na gali. Dagkot na. Ah. Tangod na. Wa pa na color-color na gamay. Sudlay ka na ano ha? Basta baga, agar hibaga. Agar rinipin. Tamang Hindi kay sudlay man. gamitan ng gamay nga. Sidlay. Mawa ko kuha og kuan. Nag-ilaw. Ano daw po nito? Ano? Tubig. Kuha na mas. Puti na o pag-color. Ano po tubig? Oh, para sa nang puti. Mao siguro may para style. Ihalo ni mo ng duha. Lagi, i-mix lagi ni. Kuwish. Gikan is kuan. Bisa gikan. Nga parlista. Mahal ni atahang gi-hire. Hindi ka, nawaswasan. Maligo. Ay ko karon. Inja ra. Kuman. Pila ka oras. Dili oy, 30 minutes na naman siguro ni. Uso pa ng timbong. Palit ko kuan. Kabuhiin ko dan. Ako na ko. Tara. Wa pa huy. Nahuro tadi ay. Nakaw mga kuha. Aris ilaw man dari natin na. Gumanigi unag siya. Gumanigi unag ba siya? Nahuro to. Urut na. Awa na di ay. Nga nara kay lumok na gani. Patay na yung kuto dani. Ay, saba. Sabon. Kana pud man. Ay, Ikaw man manitir din da. Ay, wa na di ay. Ato sa ning i-stay guys of 30 minutes. Dati pwede may kilabot. Ilabog na naman para na mga bata dali ng kanto. Dami pa. Wala di po. Hugasan na kay mo ni gamiton og magtina kung silo ng sidanan ba. Dami pa. Oh, ilabay na ng mga kuan. Di mo mo ipek. Tura ma. Kaya mo dagan na lang po. Di palit otro. At ta Shopee order og san nirisan nga kuan. Ayan. Nagawa sa tada 30 minutes guys. Yan naghuman maligo. Oh, nipilit na. Ano? Nipilit. Sige mo. Tubig. Kaya naman niyo mo kay. Ato sa ning stay. Kuan tayo ka afford og kuan guys, salon. Na. Hello. Yung pudya ka adyo baho guys, galing kay maglabad ang taga-masta. Asa yung kita ka? Wala na isinsiyo. Pagkawat yung tibo. Wapo ko'y tibuok. Huwag na isinsiyo, tibuok na yun. La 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 la. Huwag malagay po sa
Dili hapdes di gamay guys. Sa anit pud ingon nga kaadyo hapdes. Sa nang ato na sa nang stay. Okay. No, kinanahan na tong live stream. Sao man ni pag landscape guys, hindi man ma-landscape ang gigamit portrait man eh. Karo po ko ka na unang live stream. Maduro man ni pantay ni atuhang colors sa atong buhit. Nakabi sa cellphone nak be. Ay tabi be. Kaya ganina ra mo ka cellphone. Ay anak, ay anak. Ayaw be. Bigay. Tanaw sa tagpuan. Korean. Korean. Ayaw nak. Ayaw na lagi nak. Oy, ano din yan? Oh ha, lagay ko snack. Lagay ko snack. Na? Lagay ko snack. Guys, yun na siya. It's not wow. Di mo kakasabot. Tugaan sa mama. Ikaw. Chaba. Kamuga. Ah, ni mama. Korean. Korean. Ito, painit mo. Yeah. Asa? Dini mamaot. Siya way painit nga. Ug magpasalon kung di man ipainit. Normal susuka ka. Snack pa ga. Mas nak tu. Mana mo oy, dito na to ka. Karon ka hapit niya ka. Naibag uron nga. Dali dyan, Korean kare soundtrack Maay na din yun. 1, soundtrack number 1. Manawa ko isa. Sunod si Mana paning kuan guys. Kaning forecasting love and with their business proposal 25-21. Mama, kapo bego. Wala na to bitaw. Pangalan Wala ito. na. Dawa. Bakit? I'm. Guys, maningit ang ngipon. Gip ka lang ipon gahapon dyan. Kanina, umikot ang mama. Ya, i-upload ang nga vlog mo ko pa na ma-edit. Sa kami? Ayun. Mga 4:20. Maligo na ta. 25 and this. Fine. 24 pesos. Oh. May color ba wa? Color wa? Oh, mama. Upuan. Color ba di ay? May brown ug may black. Na-appeal ka pa nito mo eh. Ay, ayaw kayo makuan. Yawa, ate,
Ito guys, soundtrack number 1 nga Korean. Ganina mo udan ni guys, tiwas niya ho tan-aw kay bayat ko mo mura magwani color. Ha? Na, dari ras babaw. May color ba? May color. Naras ibabaw. Kanira. Nag-uban daw. Are ubos naka food. Pahit kukuan, kiratin. Madapot mo. Kiratin. Usa ka siyuri na nama, kita ni gindan na. Isak ka lagi dani na mo. Ato kaning buwak dito ta gipanguan ko Kani nila. na mo sila siguro pamuto dani. Ang bata ni nagipanguha man nila ng buwak dani. No, sila yuri. Ako bulan bulan tayo ko na. La, de piyo ko sung nanay. Kamu di panguha dan ako piti kamu piti pamuko. Nak, bad. Kit anu ganas video. Lagi epic. Teh. Thank you. Thank you. Asa? Magyo pa. Ang saka din na. Ang saka. Ako ma. Na, bayat na. Dahan mo na kayo Yatag no. man na kainom. Tara, tatag ko. Ano sila na nagkabutay na utoy ka. Hala ko na lagi mo inanahog niyo. Namdaman. Ah. Bad. La ako be. Ako. Nahagbo na yung makaon. La. Dago lagi na siya. Alagan on boy. Pwede. Urot na siya palabi kay sakit ihit na. Wala na. Daw na. Bata. Nga naman na, Inday. Alek na. Tanawa ito, tanaw. Tanawa na. Hi. Hi, Saba. Hi. At tukitan ka na. Hi. Hi. Dia ang bibi dia. Kahilak dia. Bisa gumana. Jag inom og soft drink. Sita. Isus. Sita. Sit down. Dah Korean dia. Korean na nga bata dia. Korean sa. Ano ba nabi? Pinasok ka. Dapat na. Ato na ikaw. Inat na to na ikaw. Ito na ikaw. Wadat kire. Nay.
Comment na. Baratuhon, may color. May color. Waday color ni ay. Ha? Nanay, nanay coloran. Guh. Darhira, tubang. Dari wa dari. Murah. May color guys. Sa una ni. Highlights. Natanaw ba kahan? Wa na. Natanawan. Darhira di ahan. Nay, darhi ni color han. Darhi ka mura magwa, darhi. Basta masihagan ra si Jana. Dili sa mo color og ngit-ngit og masihagan si masihagan si Jana. Ah. Ako rin suglay. Ako ra. Wala, straight na yung buhok. Ha? Pero mura maghilang-hilang ang color. Mura maghilang-hilang. So, mana na ni nato? Pwede na ni waswasan pa ha? Baguhan pa din eh? Pero ako mo yung gawa ni mo maapin, lagi na, di pa basa ako mo. Gatan out ta Korean dani wala na himo. Up. Sumana na ni nato guys, sumana ta og color kay waswasan na ni nang ilang buhok unja ta dot. Bye. Guys, si Mama is straight ng buhok aho. Hulot, mapabulaw sa kuma.